Tay, Oo. mayong udto. Oh, may tukod. Kung sa mga kadriya tay, Pasuhol. nagpasuhol ka? Pila may adlaw ni mo diri tay? Kuan. 300 walay libre. 300 wala libre. Oo. Tay kaning mamaray unta ko sa imo tay ba? Okay ra? Okay raman. Ning mohangyo unta na ko sa imo 20 pesos tay ba tay kay palit na og biskwit lagi tay kay labi na kagutom tay. Wala ra ko'y 20 pero na ko'y snack ato. Ha? Wala ko'y 20. Wala kay 20? Wala. Naman ko'y biskwit na dato butang. Ano ang gigutom na ka? O lagi tay gutom na kay ko tay. Ah, mali kagikan. Digtuwa ra tay nagsuroy-suroy lagi ko tay nya nasaag man ko. Unsa na ganing bukira diri tay? Kay Mito. Kay Mito, bukid sa kay Mito. Gusto mo ano, kaong ka? Naman ko'y biskwit. Na kay biskwit tay. Oo. Okay ra sa imo ha? Okay raman. Sige, mangayo ko tay be. Oh, Okay ra. Ang snack man niya. Oo. Gigutom man ka. Ay ako na ihatag sa'yo mo. Wala, salamat kayo na tayo. Yang imo ha. Ah, sige lang. Uli ra mo ko gutom mo na. Amo ulit ra gutom mo na. Tay, salamat kay sa imong biskwit ni gihatag tay ha. Oh, Gaina ra ka naglampas diri tay. kayo. Ay sayo. Oo. Ya naniud to na ka. Wala palagi. Wala pa kay kaon. Oo. Amo ron tanan nimong snack. Oh, snack pero muli lang ko. Muli lang ka. Oo. Ya okay ra sa imong gihatagan ko ni Okay ra. Ha? Oh, okay ra. Na ba kay pamilya tay? Naa, Pila ka buk imong anak? unom. Unom. Mm. Asa naman karon? Ang isa nang nanarbaho. Mm. Nara din sa sagingan naglaw. Mm. Nya kamanghoran ako to sa butuan. Mm. Uban sa inahan kay tumayong bata dito nga nanganak lagi. Mm. Nya si Sarian. Aw na si Sarian. Si Sarian nya problema kay yang anak pod ko kay kuang kay murag manang maluyaw nakainom na og kanang mga hugaw sa ilawom bitaw. Ah, okay bali tay na overdose, na overdose. Mo nang gioperahan lang si Sarian na lang. Mm. Nya problema lagi mi kay di kagawas ang bata og walay bayad. Tubo ra ba na ron kay ang ato sa kadlaw 36 daw na. 36 mil Oo, sa doktor na. sa doktor nga bayad. O sa doktor kay Sus, taon po, kapin man naggatos. Mm. Murag sinta mo siguro na nya iduol sila og mga kapitan. Oh, malasakit, malasakit. Oo, natabang-tabangan sila nya ang doktor kay di man namo dawat ay og kan kaas man dai nang ila. Mao lagi po tayo no. Munang magdako pa gina kay kada adlaw o kada gabi 1-3. 1-3. Oo, Sus, sila nagproblema lagi may ang asawa ito hilak-hilak na. nagilak-kilak na yung mga asawa tayo tungkol sa Okay. problema. Problema lagi ingon ito gahapon naman paligis ko. Ayaw po. Pait lagi. Ayaw. Sige lang ay lang kung kuan dia kay masulbad ra kali na. Mm. Namorsinto ko apoy mo piya lagi na ako kay kasi mukhaan ako wa di makabayad ba kay mo mapoy lain pangita lagi. Karon tayo, nakoy napansin sa ibo ba? Naunsa man imong kamot? Pane kining polio man eh Daan na sa pagka bata nimo. edad ko isa ka tuig. Unsa may kuan na kay hinungdan? Tipdas man daw ni sa una. Ah. Kay wala may kanang immunize bitaw ang mga bata sa una. Tay, lain to yato tay. Salamat sa imong biskwit nga gihatag tay ha. Oh, sige. Matawa jud ko nagtuo tay nga ang imong snack imong ihatag sa kuwa ba? Okay. Naman sa kuan lagi nga ang gigutom pakanon. Pakanon. Nya ang giuhaw pa yun. Mm. Nga tay. Actually tay, nagpasumangil ra ko tay nga gigutom ko. Ani imong biskwit to. Tar tay. Karon tay, tungod sa imong kamaayo tay. Tagaan tagag kuan tay oh. Balipay tay. Tuwa ta. Salamat kayo. Oh. Ang duga na yung padala tong ang kuan lagi dito. Sa imong kuan. O nagdungagi pa na tay. Okay, 30 lagi to kapin yang batal dito. Sus, taon po tay. Nya pila ra tong nahatag sa ang bata isa nga narbaho nga utumera nya maigo na. Mao lagi po tay no. Kuwan. Sige lang tay, basing kaluyan sa Ginoo tay makabalik ko diri ha. Pohon. Pon ang usa pa tay, ang kanang atong mga problema sa atong kinabuhi. Isalig na sa Ginoo tanan, Mo lagi. di ba? Ano na ko nagkuan lagi Ginoo nga naitaw ba nga mutabang kaluyan idungog siguro kay nakaabot man mo. Salamat. Salamat iko nimo. Salamat po guys sa imong kamayo tay, bisag na kay problema makapakaon gyapon ka sa atong isig katawo. Oo. Oh. Nya tay, mao ra to. Oo, sige. Kay maglampas para ba ka? Oo. Sige, una na ko tay. Ah, sige. Amping ka na tay. Oo, salamat ha. Sige.